Okay ka mga nice people, hingabot na migikan sa among paggrocery kauban ang akong mga anak. Maong gipauban ako akong mga anak kay gusto na nga ahong taga ang moment ang ahong self nga pwede pa sila nako madala og grocery. So naka-decision me, first na mo nga plan is adto lang mi sa Prince mag-grocery para sa among gamiton sa umaabot nga Christmas party. So pag adto na mo sa Prince kay wa may parking area, ingon lang kung adto na lang ta sa Pure Gold kay ngano kanang nainindot og parking area. Nya. Di na lang may mag-mind sa price. Nya. Kung unsa ilang mga presyo ngadto, unsa pay presyo sa Prince. Ngadto na naman sa ato naman pud ngadto ang tanan ngadto sa Pure Gold ang atong panginahanglan kay gamitonon sa salad, makaronon salad o uban pa nga panggamit sa mga sauce, gamit sa mga amo lutoonon. Pag abot na mo, hingsod na mi sa Pure Gold, nag-start na ko og video kay gusto na ko akong hatagan og moment nga makauban pa ang akong anak pag grocery. As of now kay kuan man kanang moabot na mga panahon, di ba? Moabot na mga panahon nga na sila kaugali ng mga pamilya. So ang gusto nga kanang ang i-feel moment nga kauban akong mga anak nga mag-grocery mi nga kaya pa sila nako nga i-control, i-control as of now. Kay moabot ang panahon mga 5 to 10 years from now magminyo na sila nga ako matiguang na puko makaadto pa baka puko grocery store, di ba? So matuban pa sila nako og kaya pa pud nako nga mag roaming around, di ba? Ato na mi sa Pure Gold so nag-start na ko og filming nga magkuan mi kanang mag-grocery. So pag sud na ko adto ko nga adto ko sa lugar sa mga butter kay magluto man ko og sa umaabot lagi magluto man ko sa akong passion sa akong cooking, mag-baking ko. So akong giadto ang mga butter area. So ngingon ko sa akong anak, o sige kanang unya na lang ni nato mag-unya na ta magkuha og butter dayon na natong kanang pangadto sa counter kay mahilis ni mo kuan ni kanang humok. So living adto nga area ug adto mi sa area nga mga condiments, right? O mga condiments. Ja, ngadto ko sa Nor product kay ganahan jud ko anang Nor product. Kay nindot mapuna sila og mga timpla kung ato nang kuan sa kanang atong mga niluto. So kay diha may wa ko kasabot og manager ba to or kanang naa ba to sidya sa kanang lugar sa ijang area nga security or mag-observe sa mga kanang customer or mga shoppers. Gisita ko pag filming na naho dito sa Nor nga kani ako gusto kay mao ni ato isu sa ato mga kanang mao ni gamito nato og pang timpla sa atong lutoonon. Sus kay giingnan man ko sa kanang ambot kin sa to siya sa kanang part ba to sa security sa ilang kanang tindahan. Giingnan ko nga ma'am kanang dili pwede ko no mag picture sa ilang mga product. Inko ha diya nga dili pwede. So amaman po ko sa hong duha ka anak nga diya siguro mautali kay for security kuno sa ilang product. How come nga security nga wa man namo sila na wa man namo gikuan ang product kini ako ning my own kuling prinsipyo nga dapat malipay sila, di ba? Malipay sila sa ilang product nga ako gi patronize kay nindot nga product, di ba? Pero gisita ko sa usa ka security or unsa to siya kay naka-uniform man pud to siya, di wa man pud ingon naka-uniform jud sa security kanang burag to ato siya sa di pud kuno to manager ka to manager man to kay na may kanang checkbook o kanang ambot unsa to si Jang wa may kasabot kung unsa to ijang posisyon pero si Jang ang nagsita namo nga nako nga dili kuno pwede magpicture sa mga product ingon ko nga wa ko nagpicture kundi nag-vlog ko dili pwede diri ang mag-vlog ja dili kuno. So kining akong anak buotan man iya lang ko gi ama-aman nga kung siguro na kay for security kuno sa ilang mga tinda. Nakaunaw na ko pag abot na how come nga nag-security sila mga tinda nga wa man ko nang labot silang tinda. Ako man patronize ang ilang product nga ilang gibaligya pero wa po ko kasabot di po ko angay pud masuko
gawas ra ko sa akong feelings. Nga instead nga moment na tunamo nga nag grocery me kang kauban akong mga anak. Di sad po ko angay masuko pero nagpagawas ra ko sa akong feelings kay nang hinayang ko sa time nga ang akong mga anak nakauban pa na pag grocery without filming. Mao na. So mao to nga sige lang nag-shop lang gihapon mi ngadto. Amo lang gipadayon lang gihapon namo ang pag grocery ngadto. Pero sige ingon ako. Nang luod ka na. Oh, nang luod ka na. Ang giingat ko sa akong anak, nang luod ka na. Kuha man, sige padayon ta mag grocery kay ni naman ta dinhi Pero nang hinayang lalagi pero nang hinayang ko sa time nga wa na film ang among pag grocery. Lako na mo. Postcard. Kana. Ato spaghetti. Man yung postcard na nga. Hai. Ngari spaghetti oh. Sa yung kaunay. Kanang sweet. Try na putos. Ito. Ito na. Duha. Duha adong. Oh, di sweet oh, lami rin. Oh, pareha na. Butter cream. Usara din eh. Masig baho na puno dyan natak palit anak. Nor crab mushroom cream. Awal ka mong picture sa para sa... Ha? Awal ka mong picture sa tamo. So wa man po ko kasabot kung unsay ilang mga internal roles sa ilang tindahan. So ato tong i-accept ang iyang pagsita nako. Pero sayang lang no kay ato tang i-introduce ang ilang tindahan nga naa diha mga kinahanglan ninyo nga mo adto mo inga ng tindahan na nindot kay naa diha tanan ang mga produkto nga atong gikinahanglan. O di ba maura to mga kanais people, maro tong akong chismis today. Okay, bye-bye. See you on my next vlog. Chismis na po. Okay mga kanais people around me. Gikan na may nag-grocery. Patawag ang mga anak. Bitaw. Nangaon na may og piyaya. Yung beef flavor. Gikan ni sa Kwan, Pure Gold. Dito mi. Kauban sa akong anak duha. O kauban mi tulo. Ngadto mi sa Pure Gold. Aka desisyon og